Hi guys! Maglaag sa ami guys. Kita na mo dito sa mga laagan. Tumiron. Daming Gabriel. Nandiyan uban mo laag guys. Kim! Bili na ka Kim? Uban ko. Oh, uban day kay. Bili na ka. Ikaw si cute rin bay. Buwan sa mong kinaban nga kuan diaper. Butang eh. Na guys, ubanta guys. Nabanta guys. Manta guys. At tutalaag. Uban ko na tanin so guys. Maglaag ta. Kita na to ni kabot guys. Bye. Maglaag grabe din ka mga lakawan. Ha? Una na sila guys. Ito ya King. King, una bi. Murang ka astronaut be. Ken, murang ka astronaut. Astronaut, hilig og color red nga. Hi guys, dami lati Monica di nini. Ay ni. Kalaag mi dari kay gidaming Gabriel. Pamanlaag mas Gabriel. Mas ati dari sa Cebu. Shoutout makakang ati be. Noni. Enjoy sa imong vacation. Enjoy sa imong vacation te. Dami dari naglaag uman ming Gabriel. Nanitan upland versus zombie. Basta ni. Tapos kimpod. Enjoy na sa imong vacation. Enjoy ko sa ate kazo. I hope you're happy today. Bitaw. Enjoy ko no dihate. Enjoy. Mora to. Dala milari. Dani, kamusta man ka dani ni? Kira ka ni? Bueno, sa kutas amoy. Buboy. Tao nas buboy. Nakuha ng tao. Plan versus ten. Dalik chat mi dari laa guys. Iban ming Gabriel. Lalad to. Sugbag isda. No. Nangi kuan pulutan. Oh guys, nahaman na gud kog upload. Ginoo ko di manipis kabundukan ag uploadan ang las ate. Ang dala mo sakay ko na sa Elias isang kuan tukganan la sakti. Kana mo tagbeng na ta. Damis buntod guys. Ha? Hoy, susi. Sakay na kan si Elias guys. Tagbeng na may kahapon na. Nay jatot daring kagwang na panatbit kan jatot. Dali. Ini. No, grabe gaganan dari guys tagbengan. Agian guys na. Ay kabulang hujan. Sa. Huy, di na makain. Nabog na. Di na makain. Sama ka. Di na makain na guys sa mga agian. Ginoo ko maray ko sipat bangan. Kaligid-ligid po datan ni. Ha? Nila ate, padung. Daring hapon guys, kay to nga laki to nang meeting pa. Ani meeting na nila oy. Dapat ko nag-upload. Babaw. Sabi ni di sira dari uploadan oy. Oh, ginoo ko hadlet tas one ni kapot ta. Mini, bye-bye. Ni hapon ta. Guys, muli na mi guys. Boy, uli na mi boy. Sige. Ingat mo na ni. Muli na mi. Maturo ko sa inyo day ha. Sa lulit. Daan ako nila. Kauna na mo. Hawi day. Ari sa mi. Bye. Ayo mo. Ay sa mi te. Kauna sila. Uli na mi guys kay hapon na. Magbiga mo pa ko inikabot. Na mo unsa nakaapos kuya Gail. Te, bigikan Miss Injo te Monica. Masati dari uban ko isa. Kaag. May kalaag hapon. A few moments later. Guys, mo pa yung pag-abot kay kag merkado, nakadungsingan pa ko, nangiga nga. Kanang naay palit kog ice cream guys kay rong ganahan rin nag-request man rin mga kabzaw og ice cream. Ha? Ice cream ko no. Nag-andam nagbaso. Sara. Palit na lang ko dari guys. Tag 100 maso ni 100. 120. Tas ba to? Basta kay tag 100 rin sa kapin. Lipat ko. Na guys, among pakitan sa ice cream. Dato ra ta ka hospital. Let's move. Let's move. Yeah guys.
Yan, ipalit ko dari guys, mga kiddos. Lagyan jura ring baso, hamak ang baso. Nabili. Na guys. Nga rin flavoura. Saingan na rin flavoura, bi. 2 in 1 flavors. Ice cream. Double delight. Buko salad. Wow! Na guys. Buko salad. Buko salad, ubi. Ano ba nabaliktad ngan? Buko guys. salad ubi. Okay na eh. Tapos ano ko excited ka sa mga anak guys. Lagi ka nga oy. Bebe. Eat kag kuan be? Ice cream be? Ay Kim. Dana guys, mo ni mong napalit dia. Mo ring hana palit ganina. Ana nga Isa paka. naman yun eh. Buka na flavor. Nangadyo man taon sila ice cream guys. Madali mo. Sa kinahali naman ag ilang lugi, so nakapalit mi dari. So ilang mga pinuwakan. Madali mo. Kada ko ilang nahalin. Madali naman. Ha? Oh, sis, ko taon excited na nagiandam na kutsara. Baso lagi watsa. Ginuko. Oy sos, wangan. Wow. Grabe nami. Oy. Oh, dara guys. Wow, let me aw. Na mga antanin jo. Witsa. Okay. Imo katang una handay. Asa may imo flavor ka na handay? Kana. Asa man? Tudlo, asa? Kana. Asa? Karing duha ko na ija guys. Anak man ko no. Okay. Wala ako. Man. Ito. Kana ka hindi ma. Agaho. Halo laman nato. Agaho. Kana po Ano po, say color. Ikaw rin ko ha. yung muka. Hindi. Kani. Okay. Okay. Kani sila sagol. Sige ka na. Okay, very good. Nakuha igbaso na sa wangwang ka. Okay, natin to ka. Paigbaso ka. Ka dali. Yan na guys. Ngantanin jo guys. Diya. Harabas kuya. Ang aga na good. May yun. Yan man di ay. Kim, lami ka jo? Wow, lami ya. Uy, mura naman kag Santa Claus, bi. Char. Lami kayo. Mo, Ken? Me. Si kuya, grabe ka dyan laaga na dyan. Wang, dali wang. Kaya may bata dari guys, sa mga tagaan niya. Luoy po. Barkada ra ba ng kinkin? Wang Ano mo pariwa? Salinan naman ang tos kuya kain. Good. Ilak ga to yung salinan. Mari, bata. Okay. Pag guys, luoy. Wala ba na yung mama? Ngan ka be? Wow, isi. Ano ba na? Dila-dila naman. May puti. Salad ni. Buko salad. Nanta guys. A few moments later. Kuha mi dari sa kakao guys, kaya hinahinog. Sa akin ako rakin. Hala, naraman na ispunuan. Grabe guys, ang lami ang kakao di guys, tanawa. Guys, na nahinog. Hala, grabe ang lami ang hinog guys na. Wow. Uto pa isa. Haman. Ano to? Apa dyan? Hinugpod. Hobi, kaya tanawon. Hinugpod bi. Hala, puro naman na hinog. Hignog na. Grabe, uy. Para dyan daw guys, nakakaon na mis. Ito na ni ma. Ha? Kuda ko ba? Lubaga. Guys. Puro man dahil. Tesa. Ang isa. Tesa. Yan na guys. Tara nga yan. Maligid. Mungkin. Di aman to yan. Nahinangan daning arang yellow ha. Di asna yung adlaw. Kuha na to. Tara nga bi. Ha, nagaling gikaon. Wow. Di sa mandapit to ya. Grabe. Tata na. Wow. Basta na dyan tinanam guys. Na dyan maharbis. Diba? Harvest na mi. Hukas-hukas magkakinkin. Mura magkagdakig lawas. Dapat ang mga estudyanteng gamay. Ito, pastor. Sunod-sunod pa niya sa bubahag-bahag po. Duha bito ka buok. Grabe. Dali kayo mga anta. Papakin ito. Kin, masamad ka na lang, Kin. Kanawag pahon na pa. Huwag mangilog. Mangilog sa ako. Kanito ko ma. Wow. Buwan. Hmm? Buwan sa buwan. Ang sakin, maigo ka na sundang. Napit bunga. Bong, napabibunga rin to. Kanay bungad. Apa dulu kayak Wow, grabe lami. Sama na imo ya, hilaw na ya. Lami guwang. Wow, warang lami ah.
Char, sana all. Ay, bugtok. Wala guys, guys. Wow, dari tigo maagliso ha. Sa akin, mga antarin to guys, guys. Wow. Nga antag kakao guys. Okay kayo. Samagaw mo. Di tani. Tataw mo. Nga antag kakao diya. Hawag ka matataw ka na, hawag ka. Tataw. Ay, tataw. Tataw. Kakao, di kataw. Nangyay, daghan naman dahil hinog. Nandiyan na. Ayun. Sigo mo ni kaya mong asangaglon. Manay mo si Kwate. Medyo na kayong papaw. Uy, wag sa dami hinang ni pa no. Mama ni kanuna na mo banta dyan, kuya. Ito, kalimot mo lang, me. Tamang di banta dyan. Ngayon guys. Ino, lagi ng kakawa, makay. Ang dali, ara na nga hignog. Dali, ang hignog. Kamo kakaanday? Kim? Pasukas makakin, mura magkagdakang lawas. Gamay. Tabili. Pagdali ako. Paglapis na nakin. Paginay day ha? Luwa ha, ni ko na nahagbang ng kagwang. O day, luwa ha. Ang guys, lamiin. Nagas. Me. Lami. Me. Ngayon guys. May kayo nga na naman na hinugan to. Bitaw. Ay ba ang kaan ni apil maglisog kaan? Nga. Anda. Paet. Kaan magliso. Dilam. Paet na ba nga na? Akan ang liso ding. Habang kaan magliso guys. Panto. Panto. Akan ang liso. Kanarang kuan supsupan ra. Supsan ra ba? Supsan ra guys. Ano ba? Ayan. Ano gamo? Maluoy ko. Lami ah. Anta guys. Wala naman maamo ma. Wala naman. Atak. Atak. Okay. Atak. Oh, plugi. Sa una kay ang uyong guys. Nasa kar naghanak kaduguan yan eh. Kakao? Uyong. Hignog na nga. Lumion to. Ano yung pamukod naman. Matadubot na. Sudah to. Atong saban tong nagputod. Mahumukon guys ya. Lami na ba ang humukon? Matod. Hindi tun. Humukon. Duha na ko nakaon humukon diya. Nakaon humukon. Tulo. Nanday. Makalingaw nga ni guys mo. Dapat guys na aguwang. Namikan un. Bibo-bibo. Alala ko dratsa. Hindi ko mabi. Huwag ka mao. Panggawa ba yun? Ikan sila wala ka. Nataasa? Hala, uy, grabe waman. Sanay na nga. Kawaram kong kalit. Grabo kong kaan. Ah, day! Nga mao day! Yara. Hargang hilaw. Tagas na. Hindi naman nabilin sa aho. Lami guys. Lami. Kaya guys, lami yan eh. Bot-bot. Aw, dyan kuan ba? Yan eh. Oh, na Mabali. Laran mo kung kin-kin guys. Hagdak mo ako. Lami un. Lemay kayo? Uno ka. Undang na ko, maundang na ko. Buhat rabi. Hoy. Buhat rin hoy. Tapos na. Iya, ulot naman. Ang angal, dora ka buhok guys. Itong dudaghan. Handa-handa kim-kim og kuan, kakao.
Ano handay ka, Kim? Buat re, kuya. Buat re. Liso. Hindi ko abot. Ajo ra, sin. Dala, askon, hapinig sa ako. Dali. Katang nga, lub ka na, awatang sangagan, ini ka. Kuan. Buat na rin na mga guys, kay arong kuan, lamin niya sangagan. Kasabado na lubkan. Umaga na. Naghawa ate agabing lumoy. Tabang man. Tabang bitang. Islang tugasin ma. Hmm? Ay kamay. So guys, suban na po ninyo sa mga sunod video guys. Bye! Diyan subscribe ninyo guys. Nakatong mga pa-shoutout pa diha, comment naman mo. Sa mga nagkakaw. Sa mga kunong kakao, marapag nagagbungad, wala ka buok. Samok. Nada na dagan. Hindi na ato mga preso ta diha. Ako nagana. Ay, labad ang oo eh. Init. Tapa oh. Nana. Bye na, bye na, bye. Bye guys. Mama. See you in next vlog. Mama. Bani na pa naman ninyo sa mga next video. Bye! At rin sa kalimti pag-subscribe ang mga YouTube channel, guys. Skin and Kimbra to vlog. Bye!